Ubos sa pagpangulo ni Fire Superintendent Tito P. Purgatorio, ang Lapu-Lapu City Fire District Marine Rescue Unit kauban ang mga kauban nga ahensya, Lapu-Lapu City Police Office, City Environment and Natural Resources Office, Philippine Coast Guard, Maritime Police Unit ug ang City Disaster Risk Reduction and Management Office naglunsad og coordinated search and retrieval operation human ma-report nga adunay lalaki nga milayat gikan sa Marcelo Fernan Bridge niadtong Biyernes Santo. Bisan pa man nga Semana Santa, dili kini nakababag sa kadasig ug kingawa sa mga rescuers nga misalmot sa maong operasyon. Sulod sa duha ka adlaw, walay hunong ang ilang pagpangita hangtod makit-an ang lawas sa biktima sa baybayon sa Barangay Ibo. Padayon ang investigasyon sa mga otoridad aron masuta ang hinungdan sa insidente. Ang Bureau of Fire Protection Lapu-Lapu City Fire District nagpasalamat sa tanang ahensyang misuporta sa operasyon ug mipadayag sa ilang commitment nga ipadayon ang pagserbisyo sa publiko sa tanang panahon. Sa laing bahin, atol sa makaysaysayanong pagsaulog sa ika-504 nga kadaugan sa Mactan, diin gibalik tanaw ang kadaugan ni Dato Lapu-Lapu batok sa mga mananakop. Nagdeploy og dugang pwersa ang BFP Lapu-Lapu aron masiguro ang kahapsay ug kaluwasan sa mga kalihukan. Gipakatap ang mga personahe sa mga strategic nga lokasyon, ilabi na sa mga lugar diin ipahigayon ang reenactment ug uban pang dagkong aktibidad aron mapadali ang emergency response kung adunay kalit nga insidente. Nagpahimangno usab ang BFP sa katawhan nga magmatngon ug malikayan ang pagsiga og kalayo nga walay klarong katuyuan. Ilabi na sa mga dapit nga dagsa sa tawo aron malikayan ang peligro sa sunog ug kadaot sa kinabuhi ug kabtangan. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko kini si FO1 UIUC Baguio.